Lain lang gini mo. Mga gidilits ko. Hindi man ikulot. Hindi man Kasi ito yung istoryahan. Ah, sila ini. Mas kuan mag-withdraw ba? Mag-withdraw ba sa ATM? Pulbutang! Pulbuta, kaya di ko ATM nga isod na diretso. Uy, padangog. Hi everyone! By the way, I am James. I am Chelsea. I am Mario Dupong, And we are the Yanong Lumad! But before that, don't forget to subscribe. And hit the notification bell. And follow us on our Twitter account at Yanong Lumad 03. Flex or chocolate? Coaches. Sex. Wow. Ano dugay yan? Kamutan na ako. Sakit ang sweet mo lang yung chocolate good. Ay pagpa baby, kanili ka ngayon. Kuan ba ka ng pugsam? Ay, gusto Wow. ko Parang, Threesome. parang, set. Good. Okay. Ikaw na pagkukutan na siya. Ipasuyod, ipagawa. Pagawas. Ako nagtuo mong gugong nga maka-dry. Ipasuyod na ako. Chow chow. Yun. Pagawas uso na mayroong mga kuan. Kawat. Uso yung kawat. Gusto yun juga para safe. Para safe. Gusto yun. Safe ka nung suyod. Hindi na kasi. Gusto yun. Pwede ko lang kawatod. Hindi makapa-prenatal kaguna. Paam. Lights on, lights off. Oh! On. Ah, di sa okay. Dim light Dim lang. light. Dim Ako light. on. Yun nga. Confident gazog ko. On. Ulbuta! Si Minso. Humok gahi. Ay. Gahi. Sakit mo nung gahi. Humok ko nun. Lunay. Na-enjoy. Hindi. Grabe ka gahi. Si Minso. Si Minso. Na, pwede na ba ito kay grabe dyan. Bantok na. Ang bantok ng ilaparo baka di ko ma-hiwi. Paspas o hinay? Pas-pas. Pagdali na. Hinay. Para mas Hinay. ma-feel mo. Pas-pas dali na kaya ako ba gipilit tong una. Dali na Gahi mo, nga ba? man. Gabi ka gahi. Dinalian mo. Slowly Inayan but pa. surely man. Oh, Jesus Christ. Oh, Jesus Christ. Ulbuta! Slowly but Noon surely. sa kayot. Sabi ka, gusto mo na? Hindi man kay mga ipilit ng last previous na question kay kuan man. Kapandigan Grabe mo. ka gahi. So mas grabe ka gahi balance yun nato. Ug dugay maghapdos na. Maghapdos na. Ulbuta! Mas gana man ang dalion ra kay mura ra kag miaging kuan. Mura kag miagi og kilat. Ug man oh man na day. One night stand. With home. Dili, nakatry na kag one night stand. Wala pa so far. Ikaw. Ako pakutan ni mga If I were to... my God. I've been 22 Minsan, Mar, years of kung ikaw, existence in the if Philippines. You're going to have... Nakatry lang Nakatry na ako, Minsan, nakatry na Mar. ako. Ikaw lang, kung Di mga naman isa ako na sa 18 kalong. para Ah? may Akili, let ako When it stand, ako Oo, nakatry na. Wala. Atilo nakagbaho. Atilo nakagbaho. Kung ba ko nito kung batong bugyot ko eh. Iyo. Kung ba ko nito kung batong bugyot ko eh. Iyo. Ika, dude. Arang! I've been fooled by many of them. Ingon praise Naligo. ko. Panos man lagi ka. Milan pagkatugbaho. Aray, ulbuta! Parang kupras nga na pantos. Anang. Nakatilaw nakagrab ka dako. So far, sa yung nakuhaan nga kadako. Demonstrate. Nakatilaw nga nagkarag ko ah. Aba ko ama. Dako na ni. So katong kuan, gamay-gamay ani. Hindi naman ro. Pila ka sa kataas, pamimiid ni mo. 4, 5. 5 inches ni mo, James. Yung nga din naman ito masupod. Ano kayo murag 7? Sangko lagi sa kuan, kuto-kuto. Mali, kutok-tulong. Ha? Tangkos kuto-kuto dahil di ka ginawa. Alam sa imong naong ato pag-uan? No, di na mga kuan. Alam, sample ra. Wala kang kalibangon nga nag-igit ka nga murag nalipay ka nga mag naguol.
Ang naong lagi. Na? Sige na. Mag-hello ka. Dalagang Pilipina. Dalagang Pilipino. Murag ko. Alabi kung ilang taon ka kasi magdalagang Pilipina. What's up? Alay, hulbuta! Alay, hulbuta! Alain lang gini mo. Mga gidilits ko. Di man ikulot. Di man Kasi kayo istoryahan. Ako sila ini. Mas kuan mag-withdraw ba? Gusto ko na ba sa ATM? Hulbuta! Hulbuta. Kaya ko ATM. Yung isod na dilits so. May padangog. Alay, hulbuta! Pila ka rounds imong kaya? 2-3 lang. Maximum 3 lang. Sabi po ng bilata. Hindi ka mahago. Not today, maximum. May laban lang. Basta ako ah. Okay, 12 rounds. Maximum lang. Oh my God, dili ko kaya. Patay One na to ko two na. ra. Ayun mo? Kaya ko na. To be honest, 6. Wow. So far, 6 ang Grabe nakon na yan. rounds. Gabi Di ang ka- stamina. Na, Di ka nakuanan ka ng Kung sakay, linyo na luthan. di mo ka na hubog mo ko ato. Ihubog mo ko nila. Misis. Ikaw na hubog o ikaw nang hubog. Ako'y nahubog na dun. Kure ko ni gasto. Grape ko nila. Grape ko tinatawag. Nakatry na mag-threesome. Ako eh? Sobra pa ako, 6 sam. 6-some. Mm. Nakay-plano mo try. Bro, eh! Excuse Ang me. weird sum. Awkward man good. Na 6 sam ako, sorry. Nakatry na ako.